Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait sa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Segundo Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray therefore the Lord of the harvest that He will send forth laborers into His harvest. Let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Amos 8:11, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Preach the word, be ready in season and out of season, reprove, rebuke, exhort, with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Remember this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Now, God perfectly knows those who have trusted in Christ as their Savior. God, the Holy Spirit, has used the proclamation of the gospel as a vital component to accomplish His work of salvation. The mission of the Balbido evangelistic ministry is to continue to proclaim the good news of salvation as faithfully and as widely as God permits it. The main thrust of this ministry is to lead people to Christ and to lead believers to make Christ real to their lives, not to lead people to a religion. Furthermore, this ministry does not subscribe or is never affiliated with any religious organization. In fact, it is purely autonomous and independent, only dependent on what the Bible says. It is then our prayer that God may continue to allow His Word, the Gospel, to have free course in the entire world. That's according to 2 Thessalonians chapter 3, verse 1. Sa dili pa kita magasugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, ubos ning atong ministry, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father.
1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. After you do that, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not confessing your sins. The issue is faith alone in Christ alone. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Let us pray. Heavenly Father, because we belong to Thee, we have the right and the privilege of fulfilling the function of our priesthood by listening to the teaching of Your Word. We recognize that our growth, our orientation to life, our understanding of Your plan, Your purpose, Your design for each one of us is based upon the constant, daily, consistent assimilation of Your Word. We recognize that there is no substitute to Your Word, that there is no capacity for our life that can be counterfeited apart from what we have because of Thee. Thank You, Father, for Your faithfulness. Thank You for providing for us this portion of Your Word. May God, the Holy Spirit, now sanctify us to the nourishment of our soul, for we ask it in Christ's name. Amen. Well, aniyan sa kita sa makausapa sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, we are here today. We are in good health. I hope you are. And we are alert with a clear mind. We are still alive and kicking. We're still breathing, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. It is grace. Sa atong pagpadayon, sa atong pagtuon, aniya magkita sa tunanan about Colossians chapter 3. Ato namang gisgutan ang bahin sa positional truth, kamatuoran sa atong pagkahimutang, our true relationship with the Lord Jesus Christ. Kung atong gitukbil sa miyaging higayon sa last meeting nato na we said that what Christ did at the cross are the following: redemption, justification, reconciliation. Ang redemption mao ang pagtubos kanato gikan sa atong mga kasalanan. Justification, pagtagbaw sa pagkamatarong sa Dios. Pagtagbaw, justification or propitiation. And then the third, mao ang reconciliation, ang atong pagpasiguli na ngadto sa Dios. Kay nahimulag man ang tao, human malaglag si Adan ug si Iba, kita naduhig ingon nga mga anak sa mankind. So therefore, nahimulag kita gikan sa Dios. Now, Jesus Christ work on the cross mo'y nakapasig-uli kanato ngadto sa Dios. Now, our redemption, ang salvation, ang atong kaluwasan, were made possible through the three essence of God or attributes of God, namely perfect righteousness, justice, and love. Kay kining tulo, this composes God's perfect integrity. Ang hingpit niya nga pagkakasaligan, pagkamasaligan, perfect integrity. Okay, so diha kita mi hunong sa miaging higayon sa atong paghisgot. Atong ipadayon kini og ato na sa na tukbil na touch ni ining bahin sa retroactive positional death, identification with our Lord Jesus Christ spiritual death, and He rejected human good and evil. Ato na nagisgutan. And then number 2 niya na mao nga atong pag ila or identified na
sa physical nga kamatayon ni Ginoong Kristo dito sa cross. Ug siya mi salikway usab sa tawhanong maayo, human good and evil. Ug ang ikatulo, identification with his burial. Ang atong pag-ila na ngadto pagka-identified na sa iyang paglubong, because there is this divorcement, from human good and evil. Kanya itong gisgutan usab ang Isaiah 5:20 to 21, woe to those who call evil good, good as evil. So ang technical word ni ining maong bersikulo maong reverse process reversionism. O gato kining hisgutan pa as we go along kining 8 stages of reversionism. Okay. Ato sang gisgutan ang tulo ka mga arrogant skills, ang kahanas sa pagka-arrogante, na self-justification, pagpangaturungan sa kaugalingon, self-deception, ang paglingla sa itong kaugalingon, ug ang ikatulo, self-absorption, ang atong pagtutok na giyon, pagka-egocentric sa atong pagtanaw sa itong kaugalingon, na-absorba ang atong kaugalingon. And ato sang gisgutan ang duha ka matang sa imputation, pagpasangil nga maong real ug ang judicial. Real when Adam and Eve disobeyed God's prohibition in the garden. Ang ilang status, since then they were physically alive but spiritually dead. Unya dugangan pa kanan sa old sin nature, kinaiyang makasasala, equals spiritual death. Ug ato na sab nga na tun-an nga spiritual death, ang buti pasabot mao ang pagkahimulag sa tao, total nga pagkahimulag niya gikan sa Dios. That is spiritual death. So mao kadto ang status nila ni Adan ug ni Eva. Since then, sa ilang pagkalaglag, they were physically alive but spiritually dead. But eventually, kay misaan bang Diyos o manluluwas nga padala niya pinagi sa birhen nga pagkatao o si Jesus nagpagkatao. So mao kana nga kung kinsa ang mutuo sa buhat ni Kristo dito sa cross, mudawat siya kang Ginoong Kristo ingon nga iyang personal o bugtong na Diyos o manluwas, then siya maluwas o siya mapasiguli na ngadto sa Dios o dili na siya spiritually dead. See? Inomdom ka niya itong formula to be spiritually or eternally condemned. Mao kining formula. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Mao kanang formula. Apan sa dihang ikaw mutuo kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas, then matangtang katong spiritual death. Pulihan ka na sa spiritual life. Nagkasabot ka? So, karon dili ka na judged or condemned kay napasiguli ka na ngadto sa Dios o ikaw nahimo ng anak sa Dios. You become a child of God, a member of the royal family of God. So therefore you are physically alive at the same time spiritually alive with spiritual life, of course. Ang sa gisulti sa John 3:36, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. You see? So mo kanang real imputation. Ang ikaduha mao judicial. This is undeserved to be judged. Our sins were imputed on the Lord Jesus Christ. Ang tanan nato mga sala pasangil ngadto kang Ginoong Kristo ug mao nga si Ginoong Kristo mao giunsa gihukman sa Dios nga mahal. Unya ang ikaduha nga matang nini, perfect righteousness is imputed to us. Siya at the moment of salvation. Sa dihang ikaw mudawat, mutuo kang Ginoong Kristo nga imong manluwas, ikaw suluban.
mura ba og mo kuhag tipik ang Dios amahan sa iyang pagkahingpit nga pagkamatarong ug iya kining isulob nga nasa tawo nga motuo kang Ginoong Kristo ingon nga iyang personal nga manluwas. That is imputation number 2. Ikaduha, ang atong mga tanan gi-impute, gipasangil ngadto sa kang Ginoong Kristo samtang siya gilansang dito sa cross. So mao ni ang judicial nga imputation. So I repeat, two kinds of imputation, real imputation, ug ang judicial imputation. Now, diha sa Roma, Kapitulo 6, versikulo 4, nagsulti kini sa in English, knowing this, our old nature, ang old nature, OSN mo na initial nini, na old nature. Knowing this, our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. Now, ato sang gisgutan katong double portion nga madawat sa magtutuo. Ang una nini mao hingpit nga pagkamatarong sa Dios kamahan. Ang ikaduha ang hingpit nga pagkamatarong ni Ginoong Kristo. Perfect righteousness of God the Father, mao ni una. Perfect righteousness of the Lord Jesus Christ, mao ikaduha. Na mao nang gitawag og double portion that every believer receives. Now, ato sang isgutan last time nga tungod kay ang Dios nagasangkap man sa tanan nga mga spiritual assets nga magamit sa magtotoo. I'm talking to you as a believer. There is no excuse then for you not to advance in your spiritual life. Wa kay ikapangulipas, di ka pangatarungan nga awa man ko di magkukahimo. Well, it's a matter of volition again. Mao ka na nga himuan ka na imong desisyon, mutuo ka ba niya na o di? You know what I mean? So, I repeat, there is no excuse for believers not to advance in their spiritual life because God provided them all the assets. Kung diha kita usab mihisgot bahin niini. Now, so okay, balik kita sa Colossians chapter 3 verse 1 unsay gisulti diha. Ang unang line niya na, if ye then be risen with Christ. Ato kining tutukan umayo. If ye then be risen with Christ. Now, kining maong ingnon ta group of words, if ye then be risen with Christ, mao kini ang atong gisgutan nga current positional truth. Kay na-risen naman kita, na ila na kita, we are identified with our Lord Jesus Christ the resurrection. Okay? Sa pagkabanhaw niya, we have been identified with Him. See? So that is the explanation of that first sentence or group of words, if ye then be risen with Christ. That is what we mean by current positional truth. Ang atong kamatuuran sa atong kahimtang pagkakaroon. Now, okay. So if ye then be risen with Christ, na ay nagasulti dihang if, kun. Now, kining if implies unsa? Conditional. Na condition, if. Okay? Now, kining maong kon o condition, this is first class. Kaya na may mga klase nga mga condition. This is first class condition. Now, ang first class, yes. Ang second, no. Og ang third, maybe yes, maybe no. Okay?
kining maong if dinhi is first class condition. Kaya atong ato ra gud ning tukbilon usab kining bahina kining gitawag og prothesis. Ang prothesis mao ni ing tasbin siya pasiuna. Okay? But in English, it's a premise. It's a premise. Pasiuna kini. Ang apodosis, okay, ang apodosis mao ni konklusyon. Mao na nagasunod. Okay? Conclusion. So, this Colossians 3:1 condition is true. Thus, it's in the first class condition. I hope you will follow me. You're following me on this. So, kung malikon nga this Colossians 3:1 condition is true. Therefore, it's in the first class condition. Now, let's continue the verse. Verse 1, if ye then be risen with Christ. Now, ang sunod diha is seek. Okay? Unsa man ning seek? Well, in the Greek, it is zeteo. Z-E-T-E-O. Zeteo. Meaning, to search, to learn. Dili lang kay to search, to learn, kundi kining seek diha, zeteo, means careful investigation or searching, to try to find out, to seek information, keep seeking. Morning upat ka mga points diha. Ang buti pasabot sa pulong nga seek, pangitaa, zeteo. Perazzo, ang perazzo is to try to test, meaning to examine. And then dukimazo, kini nagpasabot, customary iterative present, to attempt to learn by careful investigation or searching. By this time, we presume that we know the meaning of positional truth. Okay? Kanunay nato kining hisgutan kay menungdanon kini. This is the mao ni gitawag sa Visayan o mao ni gidugukan sa atong paghisgot ni ining puntuha. So by this time, we presume that we know the meaning of positional truth. As we know, kini is divided or categorized into two, retroactive and current. Okay? Ang Colossians 3:1, if ye then be risen with Christ, keep seeking the things above. Mao na sumpay diha sa mga bersikulo. Now, keep seeking the things above. Padayon sa pagpangita sa mga butang didto sa itaas. Now, kining kung maligon nga, if ye then be risen with Christ, mao kini ang positional truth na atong na angkon. Positional truth. We are positionally united with Christ. Okay? Risen with Christ. Now, kining if, again, condition, prothesis, premise, pasiuna. And then apodosis, conclusion, mo na nagsunod. Now, naay presentation diha nga nagahisgot sa pulong sa Dios nga, if you are stoned, kung ikaw batuon, if your eyes sinneth, kung ang imong mga mata nakasala, if your hands sinneth, kung ang imong mga kamot nakasala, if you are slapped in your face, kung ikaw sagpaon sa imong aping, these are presentations there. Now, the evidence inference, that's the prothesis. Ang equivalence is the prothesis also. Now, adto una ta sa Roma Kapitulo 10, versikulo 9. Romans 10:9. Kini nag-iingon. Kung anak ka na diha, it says, if you confess with your mouth Jesus as Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved.
Now, kining with your mouth, if you confess with your mouth, this is what we call in English compound prothesis. Compound. Murag sobra sa usa. Okay? Now, there is what we call inverse condition. Ang inverse condition is a simple apodosis. Ang you will be saved. Kay conclusion na. Now, 1 John 1:10 usab. Number 1, prothesis. Number 2, apodosis. Naapoy inverse condition diha. Kay if the prothesis is true, apodosis is also true. Kung ang pasiuna tinuod o matuod, then ang nagasunod nini, ang conclusion nini, tinuod sab. Now, okay, if you still remember your grammar, English grammar, nahibaw ka ng unsay imperative mood. Kining imperative mood implies command, imperative. Okay? Now, imperative mood has many kinds. Pananglitan. If you put your hand in the fire, kung imong ibutang imong kamot sa siga o kayo, your hand will be burned. Mapaso ka na imong kamot. This is a mild command. Okay? So, don't put your hand. So, your hand will not be burned. Okay? Kana, ako maliko na, if you put your hand in the fire, your hand will be burned. Mao ni mild command. Ang pag-ingog, don't put your hand so your hand will not be burned, mao ni direct command. Okay? Okay, balik kita sa Colossians 3:1. Kaya magsige man tag balik-balik nini. If ye then be risen with Christ, then keep seeking the things above. Mao kini current positional truth. If ye then risen with Christ. Now, kining then keep seeking the things above. What are these things? Above. Things that are above. Unsa man ni? What are up above? The answer, Christ's being seated at God's right hand. Above us. Tuwa man siya, naglingkod naman siya sa tuong kamot sa Diyos gamahan. So, mao na gimando nga atong pangitaon. Okay? So then keep seeking the things above, Christ being seated at God's right hand above us. Now, in Colossians 2:12, buried with him in baptism, wherein also ye are risen with him through the faith of the operation of God, who hath raised him from the dead. Now, Philippians 3:13, brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind, and reaching forth unto those things which are before. Now diya sa verse 14 yan, these things up above are what God commands us to learn, study, and apply in our present life, and come to the knowledge of the Word of God. Mao kini ang buti pasabot. Kining mga butang nga tuwa sa itaas, mao'y gimando sa Dios nga atong tun-an, atong katunan, ug atong gamiton sa atong present life, kini nga atong kinabuhi pagkakaron, o sa pagdangat na unya sa pagkahibalo sa pulong sa Dios. Knowledge of the Word of God. Now, to sum up, God's will for you, believer, is to be, number 1, regenerated. Nga ikaw matao pag-usap. John 3:3, John 3:7 says, you must be born again. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Mao ka na ang una. Mao kini ang will of God,
to be regenerated ang usa ka tawo, to be born again, matao po usab. O ang ikaduha, to grow in grace and knowledge of the Lord Jesus Christ. Pagtubo diha sa grasya o sa kahibalo ni Ginoong Jesucristo. 2 Peter 3:18. Now, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, by the way, mao naman kini ang mando sa Dios kanato dinhi sa phase 2 sa plano sa Dios. Oh, by the way, kining plan of God nabahin mo gunis tulo. No, what I mean, wa kay nabahin. There are 3 parts kining plano sa Dios. Part 1, salvation, kaluwasan. Mga buhat di sa strategy 1, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Number 2 part, second part is believer in time. Magtotoo nga aniya dinis panahon. Og siya gimanduan 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ. Mando ka na. Alang kanimo magtuo nga niya dinis panahon. Ang ikatulo, sa imo ng pagbiya ng kalimutan. Sa panahon nga kuhaan nata sa Dios, dando na kita sa eternidad, mao na phase 3. Phase 3, bahin 3 sa plano sa Dios. Nga diin na tuwa ikaw sa sabakan sa Dios. Dili kay sabakan, doa nagyud ka kauban na sa Dios sa eternidad, sumala sa ingisaan. O ikaw, Revelation 21:4 says, God is going to wipe your tears there. There is no more tears, no more pain, no more suffering, no more sorrow. So therefore, dito wa na yung mga hospital, wa na yung mga doktor, wa na yung mga nurses, kay tanan. Okay? And niya pa, there's no more death. Wa na yung kamatayon dito. The old things have passed away. So mo na ang ikatulong bahin sa plano sa Dios. So ako lang ning gilakbitan paghisgot kay gikinahanglan ang paglabas kanunay sa tunguna-una nga mo kana ang will of God, kabubuton sa Dios. So karon nga niya kita sa hay naman tang bahina ning tulo, bahin 1, bahin 2, bahin 3. Niya pata sa bahin 2, ano, okay, part 2 sa plano sa Dios. Kaya ang part 2 mando man kanato mga magtutuo nga kita magtuon sa pulong sa Dios. Dili kay tun-an kun dili katunan, isilsil, higugmaon, dawaton, imong hangpon ug imong kining gamiton. Okay? Mo kanay baruganan na nimo to grow in grace and knowledge of the Lord Jesus Christ. O sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, magatubo ang imong kalag spiritually. Tulo ka spiritual growth. Unsa ka to as a review? Una, baby believer. Ikaduha, adolescent believer. Ikatulo, mature believer. Hamtong ka na, bubuan ka na sa panalangin sa Dios. Apan dinhi, una kita mo punting sa atong pagtagad ni ikaduhang bahin sa plano sa Dios, which is part 2. Nga ang mando sa Dios nga kita patunon sa pulong sa Dios, study the Word of God, study the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. But we have the mind of Christ. Aniya ang puang huna-huna ni Kristo mo'y atong gitunan. Kini ba kaning atong gihimo karon? Nagtuon ta sa una-una ni Kristo ra ba? We are studying the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. So we have to assimilate God's truth. Kay kini gitawag ta ato nang gamiton ang technical word dinhi nga post-salvation epistemological rehabilitation. Na ay rehab. Kinahanglan tag-rehab dinhi atong pagkabag-ong Kristohanon. We have to assimilate God's truth. Mo ni tawgo nato post-salvation. Ganong post-salvation man, human na kita maluwas. So, mao ni rehab nga paghimuon, human kita maluwas. Gikan gud ta sa atong pagkadi magtutuo. We have been unbelievers before we got saved.
Okay? So karon usbon ato na nang ingnon ta na i-rehab. Usbon na ang atong mga panguna-una. Itong mga panguna ng tawhanon, mga evil thoughts kaniadto, ubos pa kita sa gahom ni Satanas nga nagagahom ning kalibutan o ang atong old nature nga supposed to divorce na kay gi-reject naman kana ni Ginoong Kristo samtang nagbitay siya sa cross. We also have to reject human good sa atong pagkinabuhi. So kung balikon, we have to assimilate God's truth through the post-salvation epistemological rehabilitation. So naay rehab. Okay. Adto na kita sa Proverbs chapter 15 verse 24. Proverbs 15:24. Nagsulti diha sa in English. The way of life is above to the wise, that he may depart from hell beneath. Kung balikon, the way of life is above to the wise, that he may depart from hell beneath. Proverbs 10:27 also says, the fear of the Lord prolongeth days, but the years of the wicked shall be shortened. Now, ang pagkamahinadlukon sa diha sa Dios, ang fear of the Lord din by the way, ang dili ni sala nga fear. Ang buti masubot sa fear of the Lord din mo ang imong pagtamod, imong pagrespetar, pagtahod. Okay? Dili kay nahadlo ka. Well, maingon man nato nga kanang pagkamahinadlukon sa Dios, that's also okay. Nga itong gamiton, pagkamahinadlukon ang buot pasabot nga ikaw imong gitamod, imong gitahod, imong girespetar ang Dios. So, the fear of the Lord prolongeth days. Kung ikaw mahinadlukon sa Dios, okay? Ingnon na lang nato ana. Kung ikaw mahinadlukon sa Dios, ang imong mga adlaw i-extend, will be prolonged. Mao na ibot pasabot. But the years of the wicked shall be shortened. Nana, ang opposite. Ang mga katuigan sa usa ka taong nagbuhat og dautan, wicked, okay, masupakon sa Dios, shall be shortened. Nana, mamubo na hinoon. Manubot pasabot sa Proverbs 10:27. Ang Proverbs 14:27 upon, the fear of the Lord is a fountain of life, to depart from the snares of death. Ang atong pagkamahinadlukon sa Dios is a fountain of life, tuburan sa kinabuhi, to depart from the snares of death. Pagpahilayo gikan sa snares sa kamatayon. Okay, sa paghulgas kamatayon. Mao ni pasabot sa Proverbs 14:27. Okay. Now, balik na punta sa Colossians 3:1. If ye then be risen with Christ, then keep seeking the things above. Seeking, zeteo, meaning to search, to learn. To try to learn, careful investigation or searching, to seek information, keep seeking, try to find out, try to learn. Paningkamuti sa pagkat-on, careful investigation or searching, makuti nimo nga susi, okay, to seek information, pangita nimo og kasayuran, and then keep seeking, padayon sa imong pagpangita, and then to try to find out sa imo ng suta, susi. Mo kanibut pa sa mga synonyms ba kini. Now, so if you are a Christian, then keep searching, seek information, those things about. Na mao na ang atong ginabuhat, ginasunod
ang pulong sa Diyos sa 2 Peter 3:18. Grow in grace. You see? Continue seeking, continue learning, continue studying. Now, here's a point of doctrine. Seeking the above here, ang imong pagpangita dinhi needs motivation and encouragement. Nanginahanglan kini og dasig o encouragement, pagdasig, pag-awhag, based on the command, keep seeking the things above. You know what I mean? So seeking the above here, nanginahanglan og pagdasig o pagtuod kanimo, pagganoy kanimo, o gipasihan kini sa mando, keep seeking the things above. What again are things above? Unsa katuto? Ang mga butang nga tuwa sa itaas? Answer, ang current position ni Ginoong Kristo in heaven. He is what? What is He doing? He is seated at the right hand of God. Nagalingkod siya sa tuong kamot sa Diyos Amahan. Now, kini above din the upward call kini, meaning we have been elected. Kitang mga magtutuo mo ni upward call above, we have been elected. Now, ato ko nung idalikyat diri sa Filipos 3:13 ngadto 14. Philippians 3:13-14. Now, here are some points. All believers are elected for salvation. Okay? Ang tanan nga mga magtutuo are elected, pinili alang sa kaluwasan. When we believers, sa dihang kitang mga magtutuo, mituo diha kang Kristo, wa ra ba nato siya dapita? We did not invite Christ into our heart. Kay dili ni mao nga paagi sa kaluwasan. For your information, when we believed in Christ, we did not invite Christ into our heart. Ngano man? Nahibaw ka ngano? Okay, paminaw. Wa ta mo dapit ni Kristo ngari sa atong kasing-kasing. Tungod kay nga atong kasing-kasing deceitful. Unsa may deceitful sa Binisaya? Malinglahon. If you accept that as correct. Deceitful is malinglahon. We just believe in Christ and we got saved. Basta? We only use the non-meritorious faith. Why merito na pagtuo? Ephesians 2:8 and 9 sa gisulti. We have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Nana, dili ta makapasigar mo, pahambog sa atong mga binuhatan. Pinahagira sa grasya o kining kaluwasan, gasa sa Dios. Way bayad, grasya. Buhat sa Dios, dilis tao. Okay? We only use the non-meritorious faith. So akong balikon nga, we cannot invite Christ into our heart because our heart is deceitful. Now, ang upward call din to follow God's will here on earth. Upward call is pagtawag ka nato to follow God's will here on earth. Unsa man nato pagkahibaw sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Daghan na pang mangutana. Bitaw no unsa man ako pagkahibaw sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Well, niya ka sa atong ministry sa pagpatinaw kanimo. We are now in the process of learning, studying the will of God. Kay, okay, kung maghisgot kita sa will of God, tutuki kini. Tu narabay, tuto ka
will of God nga atong tutukan ining buntaga o ining hapuna. As the case may be, kung sa mabuntag ba gabi o sa nadihan yung napit. Okay. Doon ay tulo kamatang sa kabubuton sa Diyos. Paminaw. The three wills of God. Una niini, viewpoint will of God. Unsa may but pasabot? Ang kabubuton sa Diyos nga kita pahuna-hunaon. Unsay atong ipahuna-huna niya. Unsay ipahuna-huna, unsay ipahuna-huna sa Diyos nato ng mga magtotoo. What He wants us to think. Okay? Okay, mo nagingan lang viewpoint will of God. Kay pangutan-on ra bata ni Ginoong Kristus sa atong pag-atubang na dito sa langit. Mangutan na siya. Unsa may imong gihuna-huna? Nining pitsaha. Kita nagtuon sa pulo sa Dios nining pitsaha o karong pitsaha nga ato kining gisgutan Disyembre 16, 2017. Okay? Ato lang yun yung hisgutan. December 16, 2017. Naghisgot kita nini. Bahin sa kabubuton sa Diyos. Viewpoint will of God. Unsa may kabubuton sa Diyos na ipahuna-huna niya nako. Okay? Unsa ipahuna-huna? 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ. Huna-huna ni Kristo mo buot niyang ipahuna-huna nato. No, na viewpoint will of God. Ikaduhang will of God is what we call operational will of God. Operational. Meaning functional na ba? Atong libuhan. So that means it answers the question, what does God want you to do? Unsay iyang buot ipabuhat nato. Okay? So say buot ipabuhat sa Dios nato. Ingon nga mga magtutuo. Well, kini nga itong gibuhat. Nagtuon tas pulong sa Dios. Nagasunod kita sa mando, 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ang atong gibuhat. O di lang kana nga ato nang gamiton katong atong nakatunan. Okay? Pagsangyaw sa pulong sa Dios o ang mga buluhaton na nimo ingon nga Kristohanon. Kay every day, by the way, every moment of our life is our Christian way of life. Kaya nagbarog naman kita niya na maong kondisyon na to, pagkahimutang na to, way of life, the Christian way of life, o ipabuhat sa Dios kanato ang iyang kabubuton nga mao kini pagtuon sa pulong sa Dios. O ang ikatulo nga matang sa kabubuton sa Dios is what we call geographical will of God. Unsa man ang geographical will? Well, it comes from geography, lugar kini. Unsa man ang buot sa Dios nga pagtuon ka. Where does God want you to be? Mao nay pangutana nga atong tubagon. Unsa may buot sa Dios nga atua ka? What does He want you to be? Or where He wants you to be? O karon mismo. God wants us to study His Word. Mao kana ang geographical will niya. Mutuon kita, muantok kita sa simbahan nga diin na nay pastor nga nagtudlos puro sa Dios diligently, accurately, fervently, frequently, o nagasupay gid siya sa pagtudlo sa puno sa Dios. So akong balikon, three wills of God. Viewpoint will of God. Sunod, operational will of God. Sunod, geographical will of God. So therefore, kining upward call, balik nita, is to follow God's will here on earth. Mo kini upward call. Kini nga itong ginabuhat pagtuon sa pulong sa Dios is His upward call. So, ang
tanang mga tao, okay. Ang Dios buot nga ang tanang tao maluwas. Unsa man bersikulo nga naga-suportar nini, okay. 2 Peter 3:9. Unsa gisulti sa 2 Peter 3:9, Segundo Pedro 3:9. God is not willing, paminaw, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Klaro ra ba kayo na? Dili siya buot nga na ay malaglag, kundi buot niya nga ang tanan unta, nganong na may word nga unta, na man lagi evolution, na may kabubuton ng tao. Ha? Ang tao, giyatag magkagawasan. Buot ba siya mo to langit? Buot ba siya pikas? Sa impyerno mo na. This is what we always emphasize, that every moment of our life is decision making. We have to decide using our volition. So therefore, buot sa Diyos ang tanan maluwas. Now, therefore, we are supposed to have that goal. Tanang tao must have that goal as people, ha? Now, I'm not talking about believers, talking everybody, every member of the human race. Ang atong goal is salvation. Kaluwasan. Mao ni atong goal. Mao ni atong tumong. After that, unsa may sunod na atong goal? Bible truth. Ang pulong sa Dios. Mao ni sunod na atong goal nga atong unsa? Duputan sa pagtuon ang pulong sa Dios. Now, this is what every believer aims now, to grow in grace and knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. And become, unsa? Spiritually mature. By the way, fellow believer, ang pag-abot nimo, pagdangat nimo sa spiritual maturity, maunay panahon na ikaw kalifikado na. You have the capacity to receive God's blessings. Mo po na stage, mo na dapit, mo na lugar nga ang Diyos mo buo na diha nimo. Siya ang panalangin. Kaya nakita sa Diyos yung omniscience nga ikaw may katakos na, mo enjoy ka na. And when it happens, God is glorified. Diha na nimo maunsa, mahimaya ang Diyos. This is the step to be winner believers. Ug ato kining ipadayon sa sunod nga nindot nga paghisgot ni ining Colossians chapter 3. Dinhi lang una kita mo hunong og gidapit kagyapon sa pagsunod nining atong series nga pagtuon sa pulong sa Dios. Una pag kita mo dangat o moabot sa lain sa mga tuig 2018 ang sunod nga tuig nga itong giatubang o di na ito ang ikalimtan kining pitsaha magtuon kita niini o i-replay man ni sa Dios dito ni kabot na to sa langit i-replay nga anang pitsaha nagtuon mo niini, no? Ipakita sa Dios yang manduan siguro ang usa siyang mga manulunda, mga anghel dito, okay, replay ang iyang kinabuhi ni Pulano. So atong makita, dili kita makaunsa, makadinay, makalimon. Uy, mao day tuon, no? Nagtuon mi ini. So therefore, gidapit kang gihapon sa pagkiguban ning atong Vic Balbido Evangelistic Ministry dinhi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo kita. The scripture declares God in this manner loved the world, that He gave His only born Son, that anyone believing in Him may not perish, but have everlasting life. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. Siya nga nagatuo sa iyang anak, dili na paghahukman. But he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God.
Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. Busa, samtang nagalingkod ikaw sa imong nahimutangan niining adlaw, with your eyes closed to assure you of privacy, anaa kay kapilian right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come the lake of fire, becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently. And that is the decision to trust in Christ as Savior, to believe that He died on the cross for your sins. Maura ka na ang bugtong paagi that you have to do to get eternal life. And that's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. In response to the question, "Sirs, what must I do to be saved?" the answer came back, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Acts 16:31. The way to eternal life is faith in Christ. Pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Busa, tumuo ka kang Ginoong Jesus ug ikaw maluwas. Let us pray. Heavenly Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly today. We ask, Father, that you will open our hearts to these things, increase our perception, our comprehension of them, for we ask it in Christ's name. Amen.